Mga idol, palihog ko sa pag-like and share sa akong video mga idol. Mga idol, hala. Ari na kamo sa Lunita Park diri sa Surigao City. Kay bugnaw ang ilang dapit ug malingaw ka sa pagtanaw din sa mga palibot nining itong dakbayan sa Surigao City. Anindot ang ilang mga design diri sa Lunita Park ug bugnaw ang ilang dapit kay adunay mga kahoy ug gusto mo ninyong mag snack adunay mga pagkaon diri sa ilang palibot. Adunay nagatinda mga idol ug magtanaw-tanaw kamo sa palibot sa may naay mga sakinan nga nagtuyog mga idol. Sa kung gusto nyong mag suroy-suroy din sa Lunita, ala mga idol, dadan ang inyong mga bata haron malingaw diri na magdula-dula o mag suroy-suroy din sa Lunita Park. Kay daghang mga bata dinhi nalingaw ug nagtanaw sa atong dapit dinhi sa Surigao City. Ala mga idol, ariya na ang Lunita. Alingaw kamo dinhi sa Lunita Park. Please, thank you for watching.